Dawaton na nato ang Bombo Radio Cagayan de Oro alang sa tung Bombo Reports Mindanao Connection. Madag-umon nga kalangitan kay lakip mi nga apektado ani karong low pressure area. Kagahapon adunay mga pag-ulan ang muna sinatian kagabi but nawagtang ra o karon mga kabombo adunay no panaligsik no og pagkadag-om sa amo ang palibot. Og di ta maglangan sa pagpabarog sa unang hugna sa ato mga balita, nakasuhan na sa murder ang aktibo nga pulis nga giingong namusil patay sa police asset mga kabombo. So kiniuman nga paspas nga nahuptan sa mga operatiba ang kining gitudlo nga pulis nga giingong responsable sa pagpamusil patay o mao'y gitumbok usab sa mga testigo o pinaagi sa CCTV cameras. Gibutyag sa Cogon Police Station, pinaagi ni Police Major Sabino Labitad nga naghulat na lang sila sa commitment order gikan sa korte. No, sa higayon nga adunay probable cause nga makita ng prosecutors nga masusi sa ilang napasaka nga kaso. Og may tungod niya na gipadumduman karon sa City Internal Affairs Service o CIAS ang tanang pulis nga magmatngon sa kanunay sa ilang mga trabaho o mga kalihukan at tubangan sa publiko. Kini sa tuyo nga dili mapun-an ang kontrobersiya nga giatubang karon sa Philippine National Police o PNP nga dakong epekto sa impresyon sa katawhan. Gihimo ni CIAS Head Lieutenant Colonel Henry Cayas ang pasidaan mga kabombo nunot na sa gihimo nila nga summary investigation batok sa kauban nila nga pulis nga suspect sa giingon nga pagpusil patay sa usa ka police asset ning syudad. Niingon si Colonel Cayas nga angayang dumdumon sa mga pulis nga lisod ang pagsulod sa propesyon o mahimo nga kawang lamang ang ilang mga paningkamot kung matangtang sila sa PNP tungod sa pagpasagad sa ilang mga trabaho. Mao ganang pagpabarog sa ng hugna sa itong mga balita ipabarog tayo kanong hugna dito sa Bombo Radio Davao, pinaagi ni Bombo Danica Baguio. Daghang salamat Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Pete Gambe unalakad sa mga panahon diri karon mapanganuron ingon man kasinati usab kini og mga inday-inday nga mga pag-ulan gumikan usab sa epekto sa low pressure area ingon man gani no kusog kayong bunog sa ulan ngamong nasinatian ilabi na sa may pipila ka mga dapit dinia sa amo ang dakbayana. Pagpabarog na sa kanang hugna sa mga balita ngamong nahipos karong buntaga gumikan og mang adlaw kasado na usab no og andam na ang mga organizers lakip na ang mga supporters ni FPRRD alang lang usab sa pagasalmutan nila nga global tribute nga natunong usab ni ngadto sa adlong natawhan ika-80 nga adlong natawhan sa kanhi Pangulong Rodrigo Duterte diin sa nahimong panawagan usab sa mga supporters ug mga organizers niini nga global tribute ni FPRRD kanihangyo magud sila ngadto sa Department of Education Davao City nga og pwede ikan sila una ang face to face nga mga klase aron dili nga maipit no sa bugat nga dagan sa trapiko ilabi na ug mga adlaw ang mga estudyante. Now, sa nahimong panawagan kay gawas usab niini nung kagahapon midagsa ang daghanang mga supporters ni FPRRD sa libreng t-shirt printing kay color green ang pagasuoton ug mga adlaw no alang na usab niini nga global tribute nga salmutan no posible nga human sa gipahigayong solidarity walk ni atong milabay nga araw ng Davao nga gisalmutan sa dulan 30,000 ka mga supporters posibleng ug mga adlaw mo doble o triple pa ang maong ihap kay gawas niini dili lamang taga Davao City expected usab nga anaay mga gikan sa gawas sa Davao Region labi na Butuan City, Jensan, Inguman General Santos City ug uban pa nga kabahin usab dinhi nagpahibalo ang Department of Education Davao City nga magpa-implementa sila og blended learning ngadto sa nagkadiyang tulunghaan ilabi na sa downtown area ug mga adlaw
kay laro matud pang isuspende ang tanang face-to-face classes ni ining nga adlaw. Gumikan ginalauman nga mudagsan daghan ng mga supporters ni FPRRD labaw na usab sa aktibidad nga Rudy at 80 Global Celebration of His Life and Legacy dungan na usab ngadto sa adlaw na tawhan niini kay gitataw sa DepEd Davao nga mga kadiyang may eskwelahan lamang nga anaa na himutang sa downtown area. Klaruho lang nato sa mga naminaw karong mga ginikanan gikan kindergarten paingon na senior high school no ang mutamod ora musalmot ngadto sa blended learning. So walay apil kung taga Kalinan ka way apil no, again only in downtown area adunay 15 ka mga eskwelahan ang nagpatuman og blended learning ug mga adlaw. Now kabay na usab nini until now no adunay gapoy mga pipila ka mga supporters ni FPRRD bisan pa man nga hungihong lang tong mga nanggawas nga istorya nga halugugon no kay ginapaabot ang search warrant aron nga halugugon ang 8 ka mga propiedad sa pamilyang Duterte. Up until now shifting og nagatul dito na mga tulog no ang pipila ka mga supporters ni FPRD diin ilang gibarugan nga wala gayud sila bayad human nga Marso 13 sugod silang nagbantay dito sa panimalay sa kanhi Pangulong Duterte. So nag-shifting sila bantay gawas sa panimalay sa kanhing Pangulong Duterte na nga tulog ngadto sa mga karton ang uban magnap no magpiyong-piyong ngadto na usab sa mga lamisa nga giandam ngadto na usab sa mga pipila usab ka mga supporters. So ginalauman kay karong nga adlaw ngon man gani kagahapon no alauna pa lamang sa kadlawon gisarad-an na ang Rojas Avenue alang na usad nga hatagan og higayon ang mga supporters nga makaandam og stage alang na usab niini nga global tribute ug mga adlaw nga natunong sa adlaw na tawhan sa kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. So ginalauman nga unya usab no sugdan na ang pagsirado sa kalsada ngon man usab og mga adlaw alauna sa hapon sugdan na ang pagsirado kalsada labi na ngadto sa pipila ka mga lugar nga expected nga managhan ang ihap sa mga supporters sa kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Mao kana ang nagpagpabarog ngadto sa unang sa ikadawang hugna sa mga balita. Bombo Radio Philippines Mindanao area atong ipasa ang linya ngadto sa Bombo Radio Jansen pinaagi ni Bombo Louie Aguilar. Salamat Bombo Radio Davao, Bombo Dani Bagyo, Bombo Radio Philippines Mindanao area mayong buntag kanatong tanan o nalakat sa panahon diri karon sa Mundakbayan wala mi ulan nga nasatian. Actually, mapanganulo lang mo kawanangan o laom man mo nga nindot ang lakas sa panahon ning adlaw diri karon sa among dakbayan. Sa ikatulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection, nanawagan karon sa katawhan ang among kapulisan diri sa Rion 12. May kalabutan ni adtong usa ka miyembro sa kapulisan nga nakabase dito sa Lambayo Police Station nga hangtod karon nagpabilin pang missing. Unya ang mga tagtungod sa pulis padayon karon nga ginapangita kining si Police Master Sergeant Eduardo Iya Jr. alias Boards 42 anyos unya ang height ani 5'7" nga gikaingong nawala sukad pa kaniadtong bulan sa Nobyembre 2024 og hangtod karon wa yun igkita. So wala pa nga walay nakuha nga impormasyon ang pamilya kung asa ni adto, wa po sa mga kaila, wala po information ang mga relatives o ang mga kaila ni sampit nga pulis sa mga kabaro, wala po ideya kung asa nag-adto kini nasampit nga pulis. Sa nahitabo nga pagka-missing ani nasampit nga pulis, dunay gitanyag karon nga mukabat ngadto sa 100,000 pesos ang kinsamang makatudlo makahatag impormasyon kung asa kining pulis karon nga si Master Sergeant Eduardo Iya. Ang kapulisan sa Rion 12 nag-ingon nga kung may mga impormasyon mamahimong mo-coordinate ngadto kanila o sa pinakaduol nga presinto o sila mga linya aron nga matagad o pagtagad o makadawat o reward nga 100,000 pesos alang sa 15 individual nga makapahibalo kung asa kini nasampig nga pulis ning panahuna. Ang pamilya naga-expect nga mga kit-an pa kinasampig nga pulis although nga taas-taas nga panahon nga wala nakauban o tong Disyembre wala nakauban hangtod karon wa gyud mga feedback kung asa na
kay nasabi nga pulis nga nasayra niya usa din ni ka miyembro sa intelligence, no, sakop ni sa intelligence dito napita sa Lambayong Municipal Police Station. Bombo Radio Philippines Mindanao Area. Mo ni katulong hugna sa balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Ato ipasa ikaw-apat sa Bombo Radio Bot 1 pinagi ni Bombo Benji Barasan. Bombo Iliral Aglar sa Bombo Radio Johnson sa among lakas panahon gi sayo mig bundakan sa wan diri sa among dakbayan basa-basa among palibot. Detalye na sa ikaw-apat nga hugna sa Bombo Reports mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Malapuso nagibaygayon nga Regional Joint Security Control Center kon RGSCC Command Conference aron kini mapalig-on pa og masiguro ang seguridad o kahapsay sa umaabot nga national o local election diri sa among rehiyon. Ang maong panagtigom panguluhan ni Police Brigadier General Christopher Abrahano, Regional Director sa Police Regional Office 13 uban usab si Attorney Edwin Kadungog, ang chairperson sa RGECC Caraga o Regional Election Director kansa nagtumong pagpahugot sa koordinasyon tali sa mga law enforcement agency o ingon man sa election na stakeholders. Nag-usap sa mga partisipante ang kapulisan, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Philippine Navy, National Intelligence Coordinating Agency, National Bureau of Investigation, NBI, ingon man ang COMELEC mismo. Kansa giplastar ang mga kaliyukan aron sa pag-consolidate sa deployment of transportation contingency plan alang sa mabot nga pilihay nga naglangkob kini sa mga strategy o gainguman pagpatuman sa seguridad sa mga probinsya sama sa probinsya sa Gusan del Norte, Gusan del Sur, Diagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur ug ang PNP ug uban pa mga security forces ang padayon karon pagpatuman sa balaod aron mapungan ang hulga sa among komunidad kansa makabalda kini sa umaabot nga piniliay. Muna Bombo Radio Mindanao ang ikapat nga ugna sa Bombo Report sa Mindanao Connection. This time atong ipalabyo atong signal sa Bombo Radio Coronadal pinagi sa ni Bombo Donald Pitogo. Salamat Bombo Radio Bot 1, Bombo Benji Barasan, mga kabombong maimuntag ka natong tanan. Tapos pangimpos dakbayan sa kondal karong buntag sa Webes, pizza 27 sa bulan sa Marso 2025. Walay mga pagulan, inexperyensahan sa malabing 12 oras among area of responsibility. Ulog na sa ika-limang hugna sa atong mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Dayon sa gyapon karon mga kabombo ang investigasyon sa mga otoridad sa seryes ang pagpang-ambush sa usa ka election officer sa dato din sinsuat Maguindanao del Norte kahapon Marso 26 nga sakay sa isa iya ka service utility vehicle o kon SUV. Saro kang attorney Muhammad Nabil Musya mo kining provincial election officer sa Maguindanao del Norte sa paghihinabi sa Bombo Radio Coronadal. Ginasuta na nila karon kung kini ba makabig nga election related incident. Kay sa karon wala pa sang lead ang mga otoridad sa posible motibo o mga suspect nga responsable sa maong pagpang-ambush. Kaging kapatay ni election officer Bay Marceda Abo o kining iyang bana nga si Jojo Abo. Ang plastada sumala pa sa investigasyon sa otoridad nagabiyahe kining mag-asawa kung asa gipalapitan kalit kay traffic naman sa ilahang giusoy nga dalanon, traffic na kayo kay daghan ng mga salakyan. Kalit raman daw gihunusan sang pusil. Asang wala mahiling mga suspect ining ilahang ginasakyang SUV og dead on the spot ang biktima nga si Jojo Abo. Og bangod sa pilas nga nakuha ni election officer attorney Maceda Abo gidala kini sa balay tambalanan apang nakabsan puls kabuhi sa milabayng ginutlo. Sa karon nagaparang investigasyon sa otoridad og
investigasyon sa pagsuta sa naa sa likod sa maong pagpang-pusil o pagpang-ambush. Mangod niya na, mga kabombos, karon rekomenda na sa Commission on Election o kun COMELEC Chairman George Erwin Garcia nga ipaidalom sa COMELEC control ang dato din sinsuwat Maguindanao del Norte ini ang kasunod man sang serye sang pagpang-ambush sa pila ka mga election officers. Remember po, hinumdum po ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia nga nag-updanay pa ni, uban pa ni sila ni COMELEC Officer Abo sa gihigayon nga peace covenant o signing sa mga kandidato dinha sa Maguindanao del Norte apan grabe ang iyahang kakibot pod nga mao kini naluntad nga pagpang-ambush nga biktima pod ang iyahang COMELEC officer. So karon padayon po na palinton sang Commission on Election sa tanan nga di po dapat maulamid o masali sa election-related offenses o election-related crimes kining mga election officers, mga senting sibilyan o mga kandidato kay lagi madumduman kapin 30 ang banwa sa Maguindanao areas del Sur o del Norte nga gibutang sa COMELEC sa red category. But singanon na ay mga remnants present sang CTGs, LTGs o intense political rivalries, mga goons, mga militias o private armed groups sa pila ka mga politiko dinha sa maong lugar. Mao ka na naipos naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal. Atong ibalik ang koneksyon sa Bombo Radio Cagayan de Oro, pinay kang Bombo Pete Gambe. Mga kabomboy ni nabati naglangkob sa mga detalye sa Bombo Reports Mindanao Connection ning adlaw nga Huwebes pitsa 27 sa bulan sa Marso tuig 2025. Inyong nabati sa mga to mga kauban gikan sa Bombo Radio Davao pinagi ni Bombo Danica Baguio, gikan sa Bombo Radio Jensan Bombo Louie Aguilar, gikan sa Bombo Radio Butuan Bombo Benji Barazan o gikan sa Bombo Radio Coronadal Bombo Donald Pitogo ug nanukad gikan sa Bombo Radio Cagayan de Oro Bombo Pete Gambe. Kaming tanan nagingon Basta Radio Bombo. Mo ka na naglangkob sa tunga Bombo Reports Mindanao Connection